Mas pakusgan matud pa sa Davao City Economic Enterprise Office ang pagbantay sa mga mamaligyaay nga anaagawas sa Agdao Public Market sa Davao City. Ari report ni Jandy Esteban. Giaksyonan na matud pa sa Davao City Economic Enterprises Office ang problema sa mga vendors sa Agdao Public Market, kalabot sa mga namaligya gawas sa palengke nga wala gabayad og pwesto kay kini usab daw ang rason nganong wala na kaayoy mamalit sa palengke. Ang mga baligya sa gawas mas barato manggod, itandi sa sulod sa palengke mismo, kay gabayad sila renta, maong dunay gamay patong sa mga baligya. Wala na to ilang mga competitor sa katong nasa dalan o kung makabisita mo. Mao ganitong uban po nutong sa second floor, katong mga space gani sa Agdao na palengke. Dito po sila ginapatinda para mas mudagsa pa yun ang mga mamalingkihay sa Agdao na palengke. Apan parayon daw gihapon ang problema sa kadelikado tungod sa danlog nga salog sa palengke sumala sa mga vendors. Ang karon mingaw gyud siya kay ang mga tawo mo gud nag-speak mo gud nga mahal ang baligya diri kay bago ang palengke nya. Isa pa ilang rason danlog daw ang kanang flooring daw namo. Usa sa mga reklamo po dinhi sa Agdao Public Market ning ilahang salog kay danlog kayo. Gani kining ilahang drainage kung mag high tide ang dagat mulapaw mo nang magbasa na dinhi mo nang ginahimo sa mga vendors dinhi matag karon og unya ilahan nang ginamapan aron dili na magdanlog ang salog. Tubag sa City Economic Enterprises. Alayo na pod mi sa DPWH ug ang ilang contractor at the end of this month mag-feedback po sila unsa tong ilahang mga na-rectify na mga inaton mga issue. Pero sa level sa mo sa economic enterprise, ako lang ginaingnan amo mga cleaners na mo station yun sila para i-ensure na dili basa ang salog. Samtang ang pipila ka vegetable vendors dinhi una sa dry goods section nakapwesto, samtang ginakonstruct pa ang building kung asa dapat sila mo pwesto. Kada alas 3 magnaog mi, and then pag alas 8 sa buntag manaka na pud mi. Kanang sa alas sa daghan na customer ana mo na manaog mo. Kay ting pamalingke naman ang alas 3 sa hapon. Sumala sa buhatan, gipwesto na lang una ang mga fruit ug vegetable vendors sa kilid sa palengke aron matigom. Ginahulat na lang usab nila ang ordinansa kalabot sa commercial spaces ug function hall aron maaghat ang daghan pang mamalitay. Gihangyo usab ni Councilor Javi Campos ang ubang komitiba nga lantawon ang problema. Kini human giingong sobra gatos ka vendors sa Agdao ang miundang na sa pagpamaligya tungod sa gamay nga kita. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.